Samtang nagkaduol na ang deadline sa road clearing operation nga gikatakda sa DILG, subsob na usab ang pagkatuma na ini sa mga local government units sa pagbalik sa operation ini sa Mandaue City karong tuiga, daghan ang nabadlungan. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, ning buwan sa Enero na himuon kining evaluation sa compliance sa mga LGU sa road clearing operations nga gimando sa DILG. Gimiting una sa taga City Enforcement Unit ang opisyales sa Barangay Basak aron makapahigayon og road clearing operations karong adlaw. Unang operasyon nila kini sud ning tuiga. Gi-inspeksyon sa team ang Basak Mini Wet Market kundi indaghan ang nabadlungan. Gikan sa mga baligya, mga lamisa o mga display nga nagpatong na sa kalsada. Gipanghipos kini dungan sa pag-issue og notice of violation sa mga tindera. Ang mga trapal nga milapas sa kalsada gipapahipos usab. Kaya na naman ko diri, ani na ako dapit maninda, di na ako mo naog. Kalsada gyud. Oo. Nakaibaw na gid ta mi saon man panginabuhi man wa may laing panginabuhian sa. Oo. Karon yan hatagan na kag notice unsa man di na lang jud kamo. Di na lang jud mulapas, di na lang kita mukan sa balaod. Samtang ang ubang makahon nga gipangbilin lang gikumpiskar gyud sa mga otoridad. Matud sa mga konsihal, labing problemado nila nga lugar sa barangay ang wet market. Mulapas yun eh. Hawa sa ano, sir? Kami naman sa bantayan. Oo. Bisa ka mo pang imbarguhon. Maorag yapon, maninda lang yapon. Pating nang kayo. Nag-warning kita nila daan gyud nga avoid gyud nang magpundok ang tao. Unya di gid mulapas. Naagi mulapas gid. Permi gyud mulapas. For humanitarian reason, mao nang mo luag ta. Pero di masad mahimo gud nga magsilang tagbadlong. Di mi magpahibaw sad nila, murubing na sad mi diri sa ilang area. Among picturean gyapon ug unsay among mga nakita ug katong mga karaan nga karon ang among mga nakuha karon ug naa gyapon. So adto na nimo hapak. Human sa merkado gisubay sa mga otoridad ang National Highway. Naghiusa ang enforcement unit, team, kapulisan ug barangay alang niini. Lakip sa nabadlungan ug naisyuhan gyud og citation ang mga sakyanan nga nagparking sa sidewalk. Usasab kini sa aspeto sa road clearing aron mahawanan ang dan sa tanan nga mga obstruction. Sa Enero 18, baba magsugod kining evaluation sa Mandaue City. Taga DILG nga na-assign sa lain nga LGU ang gikatakda nga mo evaluate kung na-comply ba sa tanan nga mga barangay pagpahawan sa mga sidewalks gikan sa lain-lain nga mga obstruction. Bob? Dahil salamat Nico Serino sa imong live report.